ko kapalungano nga imo man kong giadto dili kayot ko katuo nga anong gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa talan nampalan mo akong ngalan kitawag mo gayud ako di man kinahanglan imong gunit di ko makabuhi imong sitsit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalpan wala kong kapalungano nga imo man kong giadto dili kayot ko katuo nga nang gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa talan napalan mo akong ngalan itawag mo gayud ako di man kinahanglan imong kunin di ko makabuhi imong sitsit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban imong kunin di ko makabuhi imong sitsit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban takos kang alagaran mga salaki bayran bisag dili angayan napakamatyan mahigugmaon ka wala na'y lain pa Ayong buntag ka natong tanan. salamat o Jesus Ani alaw sab kita no sa karong adlaw nagatigom sa ato ang pagpanimbahon o kumusta ang atong tagsa-tagsa ka pamilya. Og sa karon dili pa nato sugdan ang ato ang pagpanimbahon akong ihatag ang opening prayer ni Sis Charity. Adutas mga pagampo atong ipiyong atong mga mata ug atong isentro ang atong huna-huna ug kasing-kasing diya sa presensya sa atong buhay nga Dios. Labing gamahanan ug dalaygon namo nga Dios. Salamat Lord God tagna sa kabuntagon nga imo ming gidasi ug imo ming gidala diri nining moong balay alampuanan aron sa pagsimba ug pagdayeg diha kanimo Lord God. Ug Lord, nagpasalamat minimo Lord God nga imo ming gipukaw nining sayo sa kabuntagon aron makadayeg kanimo Lord God aron makapasalamat kami diha kanimo Lord God. Salamat Lord nga imo ming giubanan ang tagsa-tagsa na mga kinabuhi nga imo ming gigiyahan Lord God, imo ming gilid Lord God, imo ming gipahinumduman Lord God sa adlawng Domingo Lord nga alang lamang kini diha kanimo Lord God. Bisan pa man Lord God, nagpasalamat din Lord God sa maayong panahon Lord God, imong gihatag ka namo karon Lord God. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga maoy ka. Nagahatag ka namo Lord God og saktong panahon Lord God. Ug nga ang uban namo mga kaigsuonan Lord God makaabot pa sila Lord God ining moong balay alampuanan Lord God aron makadungan kami Lord God sa pagsimba diha kanimo Lord God. Lord, initak na sa kabuntagon among ipangayo diha kanimo Lord God nga ikaw ang Dios makaandam sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa among mga kaigsuonan Lord God alang sa pagsimba diha kanimo Lord God.
maabot sila ni ining maong balay alam mo anan Lord God. Bisan pa man Lord God among giampo diha kanimo Lord God. Ang tibuok Lord God among nga panimbahon gikan sa pagsugod amahan hangtod sa paghuman Lord God. Ikaw ang Dios magauban, ikaw ang Dios magahari, ikaw ang Dios Lord God nga maoy puno Lord God sa tagsa-tagsa ng mga kasing-kasing sa imong mga pulong Lord God. Gikan sa mga alawiton Lord God, ngadto na Lord God sa importanteng bahin nga mo imong pulong Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y magabusog sa tagsa-tagsa na mo Lord God ka huna-huna o kasing-kasing amahan sa imong mga pulong Lord God. Among gidala Lord sa mga pag-ampo bisan pa man Lord God sa magdala Lord God sa alawiton Lord God. Yatirasi Lord God, ikaw ang Dios nga mo'y magahatag kanya Lord God og tihog alam Lord. Ikaw ang Dios nga mo'y bisan pa man sa mga back-up Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y agiya Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y hanay nining tanan Lord God. Bisan pa man Lord God sa nagdala sa drums, sa guitar Lord God, sa piano, o bisan pa man sa lead guitar Lord God, among ihala diha kanimo Lord God. Kay ikaw ang mahimaya Lord God sa among panibahon Lord God, ug sa among pagtukar Lord God sa mga alawiton alang diha kanimo Lord God. Bisan pa man Lord God among iampo Lord God among mga kasilinganan amahan. Ikaw ang Dios nga mo'y magahigap sa tagsa-tagsa nila kakasing-kasing. Ikaw ang Dios nga mo'y magsisa kanila Lord God ug imong ipadumog Lord God ang mga pulong Lord God ngadto kanila Lord God ug among ipangayo diha kanimo Lord God nga kami Lord God sa kanto Lord God magkausami Lord God sa pagsimba pagdaig diha kanimo Lord God. Walay imposible diha kanimo Lord God sa among isalig diha kanimo ang tanan nga ikaw ang magapanglihok Lord God sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa among mga kasilinganan amahan. Ug bisan pa man Lord God sa mga kasimbahanan karon Lord God magsimba usab diha kanimo Lord God sa bisan asa nga dapit Lord. Ikaw ang Dios nga mo'y magagiya Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y magauban. Ikaw ang Dios nga mo'y magahatag Lord God ug maayong panahon Lord God. Ang kami Lord God makasimba pagyud diha kanimo Lord God ining adlaw Lord God. Salamat Lord nga sa tagsa kasimbahan Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y matumoy. Ikaw ang Dios nga mo'y maghari amahan ug wala na ilain pa Lord God. Lord among giampo diha kanimo Lord God ang kinatibuk-an amahan ang among nasod Lord God. Ang isalig diha kanimo Lord God bisan pa man sa naay mga katalagman amahan pero among isalig diha kanimo Lord God. Kay ikaw ang Dios nga mo'y mag-aampi sa imong mga kaanakan Lord God. Ikaw ang Dios magasantay sa matag usa ka namo Lord God. Imo ming isipti Lord God ug imo ming palabangon ni ining maong mga katalagman amahan ug imo ming tagaan Lord God ug kanunay katasig Lord God sa pagsimba ug pagdaig diha kanimo Lord God. Taliwala sa kalisod, taliwala sa bisan unsa man Lord God nga moabot sa among kinabuhi Lord God. Amo kang daygon Lord God hangtod sa imong pagbalik Lord God ug niining takda sa kabuntagon Lord God. Ikaw amo isalig diha kanimo ang tanan Lord God. Alang ug alang lamang kanimo ang tanang tibuok ug himaya. Pinaagi lamang sa atong buhay nga Dios. Praise. Amen. So atong palakpakan ang Ginoo, mga igsoon ko sa Ginoo. Atong hatagan og masipang pakpak ang atong buhi nga Dios na inin sayo sa kabuntagon, mga igsoon ko. Kumusta man ang atong sayo sa kabuntagon? Maayo ba? Amen. Maayo gid kayo mga igsoon kay sa sayo pa lamang sa kabuntagon gipukaw na ta sa Ginoo. Amen. Iya na tang gipamata. Grabe kayo kamaayo ang Dios kay sa sayo sa kabuntagon pamaton ta sa Ginoo kay gusto ni Lord. Gusto niya nga madunggan taniya pinaagis madunggan sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Amen. Kinsa may nakapasalamat sa sayo sa kabuntagon. Let's sing it out. Praise the Lord. Hallelujah.
nagtanaw sa ato ang live streaming, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Diyos magapanalangin sa inyong mga kinabuhi, mga igsoon ko sa Ginoo. Kung asa man mo nahimutang, naama mo sa inyong balay, naama mo sa inyong trabaho, mapaabot usab sa Ginoo ang mga pinasahi nga mga pabor, panalangin nga masinati usab kaninyo kanatong tanan. Amen? So, sa atong pagdaig mga igsoon ko sa Ginoo, naingon ang awit nga pagkaandindot lantawon ang Kristohanon kung magkahiusa sa pagsimba, sa pag-alagad sa atong buhay nga Dios. Excited na ba kita nga mudayeg ug moawit sa atong buhay nga Dios? Amen. Amen. So ipakita ko na ang atong mga panagway nga excited. Oh, ligiya ang iyong mga katupas. Oh, di ba? Kung excited ka nga musimba, mudayeg sa atong buhay nga Dios, makita gina sa atong mga panagway. Sa sayo pa lamang sa kabuntagon, gihatagan na ta sa Ginoo og kanunay girinyo ni Lord ang atong kusog. Amen? Amen. Kanunay niya nga gihatagan tag extra nga kusog kay gusto sa Ginoo nga karong kabuntagon ato siyang mapasidunggan pinaagi sa awit. Amen? Mao ni usa nga gihulat sa atong Ginoo nga ang gusto ni Lord nga atong mahalan at kinatibukan atong kaugalingon para ra gyud sa atong buhay nga Dios. Amen. Hallelujah. So atong awitan ang atong buhay nga Dios kung mahimo magawas ta sa atong lingkuranan ug atong lamanuhon ang atong igsuon diha sa Ginoo. Amen. So atong gamiton ang atong mga kamot, tibok na tong lawas sa pagdaig ug paghimaya sa atong buhay nga Dios. Hallelujah. Kaayo ang mga anak sa Ginoo nga magkahiusa nga managkatigom ug walay laing tumong sa usag-usa nato kung dili mahimaya ang atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Lord, sa imong pagkamaayo amahan. Labaw ka o Dios nga among ipangandoy sa among kinabuhi. Sa tagsa-tagsa mo ka kinabuhi. Amog yung gipangayo nga ikaw ang Diyos among mga tuyon sa kanunay. Mga igsoon ko sa Ginoo. Sa pipila ka adlaw, niaging simana, bulan, nakasilati man tag ng kabugaton, kaluyahon, mga igsoon, kasakit, problema, nga mag-iingon ta nga, dili na to kaya bitaw mga igsoon, kung dili na to isugid sa atong Ginoo. Amen? Muna mga igsoon, na sinati mo na nato mga igsoon, ang kabugat, ang kapoy, na makaingon ta nga,
gid na nato igsoon. Kay dunay Dios nakakita sa tanan. Amen. Ang usa ka Kristohanon mga igsoon, ang dasig sa atong buhi nga Dios nga kumusinati tag mga kaluyahon nga dili na to kaya mga kapulanton nga nagigapuyan ka na mga problema nga mura ka ginatugan. Ang dasig sa atong Ginoo nga kung naatay kasaligan nga imong kaistoryahan, isugid na ngadto sa nag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kay kung once imo nang gisugid, marilis ta. Unya tabangan ta sa Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Walay mga kapoy, walay mga problema, kasakit, nga dili na to malabangan. Upan sa tabang sa atong buhi nga Dios, makalabang ta kay tungod na siya. Amen? Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Amo giwilkam ang imong lang spirito, Amahan, nga nao'y mamuhat sa matag usa ka namo, Lord Jesus. Ang imong gihog, Amahan, ang imong presensya, Ginoo, Lord Jesus, nga nagdalag katagbawan, nagdalag healing sa among kasing-kasing, Ginoo. Yes, Lord. Thank you, my God. Mga igsoon, atong awiton ang awit sa kinakasing-kasing mga igsoon, ug atong pamalantungan, ug sa awit ang atong daygon, ang atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Sa gipangayoy, ang tanan gitinguha, nga mawari sa kasing
Hallelujah, Lord Jesus. Mga igsoon ka sa igsoon ko sa Ginoo. Nabati ba na to ang presensya sa itong buhay nga Diyos? Amen. Amen. Ang presensya sa itong buhay nga Diyos naghatod og kalipay, kalinaw, katagbawan, kaayuhan. Diha lang gid na to makaplagan sa presensya sa itong buhay nga Diyos. Amen. Hallelujah. Ato pag yung daygon ng atong buhi nga Dios mga igsoon ko sa Ginoo kay karon ang adlaw sa atong buhi nga Dios. Amen. Karon ang adlaw nga ato siyang pasidunggan sa pinaagi sa awit. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Niingon ang pulong sa Ginoo diha sa Salmo 150. Niingon ang iyang pulong. Ngayon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 150. Dayga ang Ginoo. Amen? Dayga ang Diyos diha sa iyang templo. Amen? Asa na to? Dayga ang atong buhi nga Diyos dihi sa templo sa atong buhi nga Diyos. Amen? Ngayon diha, dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga makagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trumpeta. Amen. Dayga siya dinuyogan sa mga alpa ug sa mga lera. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Amen. Muna nga musayaw kita. Amen. Muna, dayga siya dinuyogan sa mga alpa ug sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang. Sa masaba nga mga piyang-piyang, dayga ang Ginoo. Kamong tanang mga binuhat, dayga ang Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Muna usa ka sugo sa atong buhi nga Dios. Muna nga di kita maulaw nga musayaw kay gisugo ta ni Lord. Diya sa atong mga pagdayeg na ati ay panagsayaw. Amen? Muna nga ayaw kaulaw sa imong katapat na nisayaw ka kay wala man na nimo gisayaw para niya. Gisayaw nato na para sa atong Ginoo kay usa na kasugo sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Karon ang adlaw sa Dios.
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Nindot kayo nga makadaig ta sa atong buhi nga Dios. Amen? Mabati na to ang kainit, ang kasingot. Dili na masayang igsoon. Kay kanang tanan nakita na sa atong buhi nga Dios. Amen? Amen. Sa ato pagyong awitan, ato pagyong simbahon ang atong buhi nga Dios. Mga igsoon ko sa Ginoo. Ang atong buhi nga Dios, mga igsoon. Nagpakakapos siya aron kita madato. Asa madadapit madato mga igsoon? Sa mga butang ba? Sa mga material ba? Sa mga bahandi ta? Ingon si Jesus nga ipadato na niya sa espirituhanan nga bahin. Amen? Ang tao nga giila na Jesus nga usa ka dato niining kalibutan na kanang dunay Dios. Amen? Kanang dunay Jesus sa kanya buhay. Amen? Walay makakumpara ni ana mga igsoon. Kaya nasayod ta sa mga pulong sa atong buhi nga Dios nga gisulat niya sa Bible. Nasayod ta sa mga pulong nga iyang gibilin ka nato. Isa may gusto nga matog langit, di ba kita ng tanan, amen? Yes, Lord.
Jesus. Labaw ka nga gipangandoy sa among mga kinabuhi, Lord Jesus. Diri sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Amahan. Salamat, Ginoo. Walay sama nimo nga Dios, Amahan. Walay makakumpara nimo nga Ginoo sa among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Yes, Lord. Ug alang lang gyud nimo ang himala, Amahan. Alang lang gyud nimo ang kadungganan, Lord Jesus. Yes, Sir God.
imo kami gihatagan sa tanan, Amahan. Ug walay nakulang nga kanimo, O Dios. Imo kami gipalabang sa kanunay sa matag adlaw sa tanang mga panginahanglanon, Lord God, mga needs, Lord God. Lord, imo gipalabang, Lord God, na sa lain na pong adlaw, ikaw na po nag-supply. Ikaw ang Ginoo, Lord Jesus. You are the Lord na dili mahutdan og pamaagi, Lord Jesus. Mahutdan namig pamaagi, Lord. Pero ikaw, Jesus, Amahan, dili ka mahutdan og pamaagi, Lord God. Matingala naman ni Lord Jesus, kay ikaw ang Diyos, Amahan. Instant ka kanunay, nagatuwag, Lord God. Sa aming mga panghangyo, ang anak kanimo, Amahan. Salamat, Lord Jesus, sa imong mga maayo, Lord Jesus. Dalahigon ka, ikaw, Amahan, sa may katapusan, Lord God. Sa mga nangaging simana, Amahan. Nakasinati, Amahan, o bagyo. Lord Jesus, mapasalamaton ka, mingan hananiwa, Amahan. Kay imong kanunay gilikay. Imo kami giproteksyonan. Imo kami giampingan. Imo kami gitipigan, Lord Jesus. Sa tanang oras, sa tanang panahon, sa tanang adlaw, Lord Jesus. Mausap, Lord God, na sa among panahon karon, aduna na usay mga bagyo, Lord Jesus. Dili kami ang mga balaka, Lord Jesus. Mahadlok, Amahan. Kamatagpa sa imong pulong na naa sa Isaias 41, Lord Jesus. Na dili kami ang mahadlok na balaka. Kay naa ka nga Diyos na mga lipan, amen? Naa siya nga Diyos na mauban. Bisan asa na sa atong mga lakaw, sa matag lakaw, sa atong tiil. Naa ang Diyos, amen? Naa siya kanunay ng timin. Naa siya nagatiman na nato. Usa mga igsoon, dili kita mulunga sa atong pangalagan, sa pagsimba, sa pagdaig sa atong buhi nga Diyos. Kay ang iyahang panguban, walay pag-unta. Kanunay siyang naa, kanunay taniyag monitor. Di man to dato siya makita ang atong Ginoo. Apan nabati nato nga naa siya. Amen? Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo. Dalayon ka nga Diyos sa kalampusan, Amahan, sa among mga pagdaig, mga pagsimba, nga walay lain kinitong sa among baba, nga kundi ikaw ang Diyos na daig, mapasibungkan, mapasalamatan sa tanang adlaw, sa tanang panahon, sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka ikaw nga Diyos sa walay katapusan. Angayan ka, nahatagan sa mga pagdaig. Angayan ka, mudawat sa among mga pagdaig, mga pagsimba, kanimo lang, sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos, magaingon. Amen! Yes, Lord. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? O karon at ko ang tawgon. Dili pa. Ako ang tawgon ang mubasa. Scripture reading nga si Brad Albert. No. Tapos pagpamarog agi pagtawad sa pulong sa Ginoo. Atong basahon diri sa Salmo 91 gikan sa 1 hangtod sa 4. Ang mudangop sa labing halangdon
ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Makaingon sa ingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios og kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo sayre, ilikay kagayod niya. Ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manlipod og magbantay kanimo. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Ug karon ako ang isunod ang special number ni Brad Julius. Ay, sorry. Ako ang isunod ay ang testimony ni Brad ay ni Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios, ako am dairon. Pero dili lang ako may nagmadaogon kung dili kitang tanan. Tungod kay matud pa sa mensahe, ang tao nga mudangop sa labing halangdong Dios, dili gid maunsa. Wala gay mga katalagman nga makapukan. Ako ang kadaugan mga kaigsunan sa gihatag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ang pagatiman sa Dios sa amo ang pagpuyo ug labi na sa mga buluhaton. Ako ug kita mismo nakakita sa pagatiman sa Dios. Kung unsa ang mga nasinatian namo sa amo ang pagbiyahe sa ministry gikan sa Tarcom nga gidala mi diri, nabati namo ang walay hunong nga pag-amuma sa Dios. Taliwala sa mga hulga, taliwala sa mga bati nga mga mensahe, apan na nalalipod ang Dios sa among kasing-kasing. Nanalipod ang Dios sa amo ang pagtuo o pagsalig sa Ginoo. O paday naghatag ang Dios og kusog, kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Dios bisan pa man kung dunay mga pulong nga dili makaayo. Gitudluan kanunay sa Dios ang among kasing-kasing unahuna kung unsa ang mga pulong nga gikinahanglan namong entertainon ang pulong ra gyud sa Dios. Tungod nini nabati namo ug nakita namo ang kadaugan. Usa sa mga kadaugan mga kaigsunan ako ang makita nga dili gyud maihap. Amen ba? Kung akong ihapon murag dili na pod makahalad og awit ang uban. Dili na pud ta makadungog sa unsa may mga mensahe. Ang ako ang kadaugan mga kaigsunan, gikan sa atong miaging tuig, Disyembre, kaning lugara, ako paning gikalot-kalutan. Sa bulan sa Disyembre, tuig 2024. Gikalot-kalutan pa nako ni, giagi-agian pugkos ato ang mga kaigsunan. Unya, niabot ang panahon, doon na gipadala ang Dios, nga tabang, sa pagkalot. Unya hangtod na pundar ang kanang patag. Amo pa tong gibalibulan dire. Kanang paghuman og patag-patag na apa mi gibutang nga balibol para madasig yun ang mga bata kay kusog kay muhakot ang bata og mga kanang yuta hangtod na porma ang stage, hangtod na porma ang kanang haligi hangtod na nay atok. Unya usa sa ako ang nakita gyud nga gikan sa atong pagsugod dinhi, wala gyud ihikaw sa Dios ang iyang panalangin. Package nga gihatag sa Dios ang iyang panalangin. Dili lang material, kundi even sa emosyonal, even sa spiritual. Ang Dios paday nag-bless. Taliwala sa kabugaton, taliwala sa mga makaingon kong dunay mga kakuyaw nga mga mensahe apan gilig-on mi sa Dios. Gidasig mi kanunay sa Dios. Gikan sa pag-abot namo dinhi mga kaigsunan, nabati namo ang paggunit sa Ginoo sa among kinabuhi. Dako na kay nang kadaugan. Naayo ang mata sa akong asawa, katong
tubo nga unod sa iyang mata. Kaming tanan ato, dito mi sa balay nilang Papa Binbin, Mama Bibin, nang hilak ming tanan, samtang naglantaw mi sa mata sa akong asawa. Kay ang unod sa mata sa iyang asawa, ang unod sa mata sa akong asawa, ning lapaw na sa dapit sa iyang pilok, iya na lang magkuha siya og cotton buds, dayong iyang itulod ngadto sa lalom. Nya gawas pod ni ato mga kaigsunan, giayo po ko sa Ginoo sa akong acid reflux. Dako kay nang pagpasalamat na ako sa Ginoo. Grabe nako nga kana bitawng pagdahig, pagpasalamat sa Dios. Unya iya kong gilig-on sa pagpadayon sa pagsangyaw o murag di pa ko kalimot. Wala pa'y tuig ang atong panimbahon dito pa naghuot pa ta dito sa balay. Karon hayahay na kitang musayaw sa mga pagdaig. Nya gawas pagyud ni ana mga kaigsonan, dili lang kay ako ang gitagaan og kadaugan, pati ikaw. Dili lang kadaugan ang gihatag sa Ginoo, package na yan, panalangin. Usa sa mga ilhanan nga ikaw gipanalanginan, kanang nihinahinay tagtikang sa pagsunod ni Jesus Christ. Dili lang espirituhanon nga kita gipanalanginan, kundi sa material usab. Walay usa nato nga gipagutman sa Ginoo. Amen ba? Nang hinobra nga atong pagkaon. Munay ako ang kadaugan nga ako ang nabati, nakita nga dili gyud nako kalimtan ang pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Kadaugan nako, kadaugan namo, kadaugan natong tanan. Og nagtuusad ko nga kadaugan usab sa atong mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalay mga lugar. Gani mismo mga kaigsunan, napurma ning mga simbahan o napurma ning simbahana tungod sa pagkamaayo sa Dios nga sila usab gipanalanginan sa Ginoo. Amen ba? Kaning pagpundar ani nga jealousy, wag gyud ko mabalaka. Nganuman, nasayod ko nga dunay Dios nga nagtan-aw sa tanan. Amen ba? Napurma dayon ang jealousy. Wala pa'y pila ka bulan. Kompleto na, nanay jealousy, nanay sira, ang pultahan, nya dili po na ingong reject ra. Dili na siya reject, special na siya. Pakpakan ang Dios mga kaigsunan. O niya, kabalo ba mo? Ang akong nakita mo ni, dili maabdan og Marso, tiles na ni. Wala mo to, oh? Tiles na ni. Di pa kaabdag Marso. Nganuman, naa ang Ginoo nag-uban. Muna yung mga kadaugan. Nya, gawas pa sa mga material sa mga butang, usa nga ako ang nakita nga kadaugan nga gihatag sa Ginoo, dili lang sa akong kaugalingon, kundi dili natong tanan. Atong mga kaigsuonan giatiman sa Dios. Ato pakpakan ang Ginoo mga kaigsuonan. Grabing pabor. Grabe ang pabor mga kaigsuonan. Tungod na kay ming tuo ta, ming dawat ta, og nagkinabuhi pagyuta sa mensahe ni Jesus. Dalaygon ang Dios, ina ang imong tapad, dalaygon ang Dios. Nya dungan tang tanan, mo ihap ko 1 2 3. Unya moingon thank you Jesus. 1 2 3. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Tupakpakan atong buhi nga Dios. Thank you, Lord. Low. Thank you, Lord, sa kinabuhi ni Pastor Gideon no, og sa ato ang tagsa-tagsa nga natong tanan nga kahibaw ta og uyon sa taniya pag alagad sa Ginoo og kita ta mismo ni Pastor Gideon og sa iyang pamilya og giunsa sila pag alagad sa ato ang buhi nga Dios. Di lang sa nilang pastor ka natong tagsa-tagsa nga niya nato karong adlaw. Og karon ako ang isunod ang special number ni Barad Julius.
May buntag ka natong tanan, ani ako sa inyong atupangan, aron mahalad og awit magkalangit. Naguluhan ka niyo pagkatamis. Kaya ang Dios na may saad na to sa usag-usa, no? Kababa mo ba unsay saad sa Dios? Ingon diri sa pinadayag 3:10. Kay gituman mo man ang akong sugo nga ikaw mo pailubon. Ilikay ko ikaw sa bisan na unsang katalagman. Ngayon pag diri sa Salmo 91:14, luwason ko katong nahigugma kanako o palitan ko katong nila sa kong ngalan. Amen. Praise the Lord. Hello. Pagkatamis sa imong saad, kung palandungoning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mainampuon sa pagpadayag. O Amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo luksuta, sa lumba nga gisalmutanta, nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang ta siya, nga magpasan sa atong mga dala. Pagkatamis sa imong saad, kung palandungoning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mainampuon sa pagpadayag. O Amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ng tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo luksuta, sa lumba nga gisalmutanta, nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang ta siya, nga magpasan sa atong mga dala. Musayaw mo luksuta, sa lumba nga gisalmutanta, nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang ta siya, nga magpasan sa atong mga dala. Dili ta magkaluya, kay katabang ta siya, nga magpasan sa atong mga dala. Nga magpasan sa atong mga dala. Kanindot sa ihang awit. Oy. Nabless bang tanan? Nag-awit siya ba? Mura kong nakahilakay. Naningkamot gali siya no, nga naa siya kapansanan. Unsa na baka sa uban sa? Makita nila ba? O karon ato ang center ang ato ang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo nga pagadadon sa ato ang Pastor Gideon. Hey. Hey. Say. Kay dalaygon ang Dios mga kaigsuonan pagkatamis. So nindot kayo ang kinabuhi ni Brother Julius nga sukad nga nakadungog siya og nakabati sa mga mensahe sa Dios. Naminaw siya sa atong FM station 101.3 og wala gyud siya magduha-duha
Miari siya nga si Rausa kay mosimba sa Dios. Niya atong nakita nga nasay kausaban o kanunay siyang gipanalanginan sa Ginoo. Atong pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Unya munay giingon sa atong Ginoo nga mianhin siya aron ang mga buta makakita. Unya do na po'y mga dili makakita mahimong buta. Nakakita sila nga nabag-uta pero wala sila motuo. Gibag-uta sa Dios, gipanalanginan ta sa Dios pero do na pay wa motuo. Pero padayon ta nga motuo sa Ginoo diha sa atong paghangyo nga pati sila madala. Nganuman dunay langit. Amen? Inay mong tapad dunay langit. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan ato ang mabasa diha sa unang Juan kapitulo 5 versikulo 18. Ingon dinhi nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug dili gayod makadaot kaniya ug dautan ang yawa. Dili makahimo kaniyag dautan ang yawa. Magampo ta? Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Niya kami aron sa pagpanalangin, sa pagpamati sa imo mga pulong. Niya kami nga nanginahanglan sa imo pagpanalangin. Sa matag-usan namo kakasing-kasing una aron mahimong madinawaton ug matinuhon sa imong mga pulong. Ug salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa matag-usa nga niya karon ug sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar o sa nagkalaing mga nasod nga nagkikuyog sa among pagdaig, paghalad, pagsimba kanimo. We declare blessing sa matag-usa ug kanila usab nga makadungog makabati sa imong mga mensahe moabot usab ngadto kanila ang imong panalangin. Sa ngalan ni Ginoong Hesus among klimon amahan ang tanang panalangin in Jesus name. Amen. O amen. Ang mensahe mga kigsunan nagsugod og pulong nasayod kita. Amen ba? Nasayod kita. Ang pulong nga nasayod kita naghisgot ni sa kinabuhi sa tao nga nakakaton. Nakakaton sa saad sa Dios. Nahibalo sa mga pamaagi sa Ginoo. Ingon siya dinhi nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug dili gayod makahimo kaniya dautan ang yawa. Ang ikaw ug ako mga kaigsunan ko sa Ginoo nahimo na tang anak sa Dios. Amen ba? Si Jesus dunay mensahe diha sa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Pero kanang maong pagsulti ni Jesus gitagaan sa Dios ang tao o kanang kagawasan, pagpili, kondisyon. Apan katong mudawat ug musalig kaniya gitagaan sa Dios og katungod nga mahimong anak sa Dios. Amen ba? Ikaw ug ako mga anak kita sa Dios. Yan nindot kayo ang pasalig sa mensahe sa Dios pinaagi ni Apostol Juan. Walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Buti pasabot mga kaigsunan, nakita sa Dios kitang mga tao nga dili diha-diha mahingpit. Amen ba? Dili diha-diha mausab. Dunay mga panahon nga dunay dapit sa atong kinabuhi nga dugay kayong mausab. Matud pa sa Hebreo mga kaigsunan or sa Hebrewanon or Hebreo kapitulo 12, dunay mga sala nga naghawid pag-ayo sa tao. Dunay sala nga lisod kay biyaan. Pero padayon ang Dios nga nagtabang aron walay sala nga atong pagahawiran. Pero dili diha-diha ang gipakita sa balahang kasulatan nimo talikdan. Pero sa panahon nga imong talikdan ang tanan, hinumdumi ang saad sa Dios way bisan unsa nga kadaot nga moabot sa imuhang pagpuyo samtang nag-alagad ka.
Speaking kadaot mga kaigsunan, kadaot sa imuhang pagpuyo, kadaot sa imong panginabuhian, kadaot mga kaigsunan, why bisan unsang kadaot sa imuhang panginabuhi, sa imuhang source of income, mga kaigsunan. Kumbaga, padayon ang Dios nga magpanalangin, padayon ang Dios nga magabubo, padayon ang Dios nga magapauswag sa tanan nga kahimtang sa imong pagpuyo. Pero dili diha-diha. Buti pasabot, dili magic. Ngano man, ang giingon dinhi mga kaigsunan, ingon siya dinhi, walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios. Manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug dili gayud makahimo kaniya dautan ng yawa. Manalipod ang anak sa Dios. Kanang word nga anak diha nga gisgutan, si Jesus Christ kana. Amen ba? Ikaw ug ako, gipasaligan ni ining maong mensahe, nga dili gyud ta makapadayon sa pagpakasala, tungod kay panaliptan ta ni Jesus Christ. O gawas pa ni ana, walay mahimo ang yawa. Walay mahimo ang yawa. Unsa may mission sa yawa? Juan Kapitulo 10, versikulo 10. Mianhi ang kawatan, si Satanas, ang yawa, aron sa paglaglag, aron sa pagpatay, sa pagkawat. Dili gusto ang yawa, muuswag kas pagpangalagat. Dili gusto ang yawa, mga kigsunan, magpuyo kang malipayon. Sometimes kung imuhang tagdon, entertinon ang mga minsay sa yawa, maguba og mawagtang ang kalipay nimo sa imong Pinoyanan. Pero dalaygon ang Dios nganong pero samtang ikaw nagpadayon sa pag-alagad, padayon ang Dios nga nagtan-aw kanimo, anak kaniya. Amen ba? Nya ang pasalig diha, manalipod ang anak sa Dios. Kanang word anak diha nga gisgutan dili na kita. Letter big A. Kanang giingon diha, anak sa Dios. Manalipod man kaniya ang anak sa Dios, si Jesus Christ. Pangutana, unsa may mga pamaagi, mga kaigsunan, nga gipakita sa Dios sa pagpanalipod ni Jesus sa ato ang kinabuhi, aron walay mahimo si Satanas. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Ang pamaagi ni Jesus, aron iyatang panalipdan, iyatang gitudluan sa mensahe ngayang gibilin sa balaang kasulatan. Amen ba? Munang miingon siya diha sa Juan Kapitulo 15. Basahan ninyo. Versikulo, murag na ana sa City. Juan Kapitulo 15, versikulo 7. Tanawa. Kung magpabilin kamo kanako, og ang akong mga pulong, magpabilin kaninyo. Nindot kay na siya nga mensahe. Kitang mga Kristohanon, the word Kristohanon, ang tanang mayong Kristohanon, gikan na sa pulong Christ. Amen ba? Ang tao, tawgon siyang Kristohanon kung naghari kaniya si Jesus Christ. Si Jesus Christ ang iyang gisintro. Buti pasabot, nakakaton siya sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Nakadungog siya sa mga mensahe ni Jesus Christ. Hinumdumi ang mensahe ni Jesus Christ, puno sa mga saad. Amen ba? Puno usab sa mga pagtulunan. Labaw sa tanan, puno usab mga kaigsunan sa iyang pagpanalipod. Nyaingon siya dito, kung kamo magpabilin kanako, si Jesus Christ ang misulti ana. Gisulat ka na ni Apostol Juan. Nyaingon din siya, og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo. Unsay giingon? Makapangayo kamo bisag unsa, madawat ninyo ni. Amen ba? Kasagaran nga atong gipangayo, panalangin ni Lord. Sa panahon nga doon na tayo kinahanglan, ikaw ug ako dili taangay mabalaka. Ngano man, walay butang nga atong gipangayo sa Dios ngayang ihikaw.
Sama sa pagtukod nato sa simbahan, wala ta lisod-lisura sa Dios. Never ang Dios nga mohatag kalisod sa tao. Nganuman, timan Juan 3:16, dako kay sa gugma nato. Amen? Tungod sa dakong gugma sa atong Dios, gipadat-an tag anak nga maoy muluwas kanato nga mao si Jesus. Ug ang pamaagi ni Jesus sa pagluwas sa tao, mutuotan niya. Ug ang tao nga mutuo, dunay panahon sa Ginoo. Sama nimo. Ayaw tagda ang mga tao nga moingon na ipagtuo pero wa gani panahon sa Ginoo. Ayaw sad limbungi imong kaugalingon nga moingon ka nituo ka sa Ginoo pero wa gani ka mosimba. Amen ba? Pero bless kayo ta. Na imong tapad, bless kayo ka. Kay ang imong pagtuo, imong gibarugan. Imong pagtuo, mga kigsunang buhi, gayod nga magdala sa saad sa Dios. Hinumdumi, ang saad sa Dios, i-bless gayod ka niya. Walay saad sa Dios nga laglago niya ang tao. Ang saad sa Dios, pauswago niya ang tao, lipayo niya ang tao, proteksyonan niya ang tao, atimanon niya ang tao, apan kanus ama ni mabati sa tao. Kanus ama ni masinatian sa tao, mga kaigsunan. Kanus Kabalo ba mo? Sa atong pagpuyos kalibutan, papil na sa kinabuhi sa tao ang katalagman. Sa time ni Apostol Pablo, sa time ni David, sa time sa mga propeta, makit-an usab nato sa Biblia nga dunay mga katalagman nga ilang nasinatian. Sama sa panahon ni Pablo. Sa panahon ni Pablo, mga kaigsunan, samtang biyahe siya paingon sa Roma, gipreso pa siya. Gikuyugan pa siya mga sundalo kung imong lantawon diha sa buhat. Mga kaigsunan, sugod siguro nag-17. Paingon na sila sa pulo sa Malta, dunay dako kayong bagyo nga ilang nasententian. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan? Dunay mga tao nga naghuna-huna. Ngano naghuna-hunag dautan ngadto kang Pablo. Ang ilahang pag-ila ni Pablo dautan kayo. Kay ngano man nabagyuhan pa sila. Unya sa dihang nabagyuhan pa sila, grabe sila kabasa. Sa dihang basa kay sila og sa iyang mga kaubanan, gusto silang mainitan ang ilang lawas. Aron naa sila kanang aron mainitan sila mainitan ang ilang lawas, naghimo sila dakong daob kinsay nakabasaan na. Diha sa buhat. Unya tungod kay naghimo sila dako kay daob para mainitan sila, usa si Apostol Pablo nga nanguha og mga kanang sugnod. Sa dihang nanguha siya, napaakan siya bitin nga pirting lalaha. Unya unsay basa sa mga tao? Unsay basa sa mga tao? Ingon dayon ang mga tao, wa gyoy sama kadautan anang tawhana. Nakalikay siya sa bagyo. Nakalikay siya sa katalagman sa dagat, pero di na gyud siya makalikay sa kamatayon pinaagi ning sawa nga pirting lalaha. Dautan ang ilahang pagbasa ni Pablo. Nagpaabot ang mga tao nga mamatay si Pablo ug manghupong. Pero wala gayud maunsa si Pablo, hangtod na ugmaan si Pablo. Sometimes, sa kinabuhi sa Kristohanon, makasinati usab tag dili maayong kahimtang sama sa tong panahon karon. Imagine sa bagyong Tino nga miabot diri sa Visayas. Karon ni ining taknaa, grabe nga sakripisyo, grabe nga kakulba og kalisang ang mga tao nga naa karon sa Luzon. Kay ni ining taknaa, grabe kakusog ang bagyong uwan. Gamonitor ko ganina mga kaigsunan kay ako ang mga igsoon na mas Manila. Duhara ka igsoon nako nga dunay signal. Niya ako silang gitawagan. Unya akong gimonitor ang bagyong uwan. Unya, grabe yung dakua. Imagine ang mata sa bagyo. Ang mata sa bagyo, mga kaigsunan, kanang mata sa bagyo, ang tunga ana, linaw kay na.
Makitaan gani ang adlaw ana, kay bangag man na siya. Ang mata sa Bagyo, isulod raning Cebu. Pertid ako Unya, kabalo ba ka? Number 5, sama sa gikusgon sa Yolanda. Yolanda, kusog sa to, ayo. Ang udit, number 4 ang mga udit. Sama sa kinabuhi ni Pablo. Si Pablo, mga kaigsunan, sa dihang napaakan siya, wa nagyud say mga kabdangan, wala nagyud say mga balon. Kay nangabasa silang tanan. Kay sa diha nga kanang gisip unta nila ang barko, mga kaigsunan nga ilang gisakyan, sa diha nga gihampas sila sa dagko kayong balod, mugna sa bagyo, mga kaigsunan, sila naghimog daob. Unya, sa dihang naghimo na sila daob, si Pablo nga nanguha og mga sugnod na paakan pagyud sa bitin. Unya katong makapatay pagyud nga bitin. Siguro kubra to. Udto-udto baka ha. Ingon na yung mga tao, grabe na gyud kadautan ng mga tawhana. Mausad ang mga minsay sa ubang mga tao. Nga tungod, kasinatay tag bagyo, nakasinatay tag linog, grabe na kadaghang mga trahedya ang Pilipinas. Moingon dahil sila nga, dautan ang Pilipinas. Pero wala sila kakita, naaka, nga gimatarong sa Dios. Amen? Niaka, mga kaigsunan nga giatiman sa Dios. Imagine na, gikan pa kaniadto nakaagitag udit, nakaigitag hangin, magtingog, grabe kong kusuga, ug kusog pa na ang bagyong uwan. Pero kabalo ba mo? Saad sa Dios. Timan ini ha, saad sa Dios. Walay kadaot nga moabot sa tao nga nagtuos Ginoo. Nga naman, sa Juan 5, unang Juan 5, atong gibasa ka kanina, ingon diha, kay manalipod man ang anak sa Dios, busa ang kaaway, way mahimo aron ang tao makabatog kadautan. Pero ang pangutana, pangutana mo ni, kanus masinatian nato ang proteksyon sa Dios. Sa Salmo 21, ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Ang magpabiling ubos, kanang word, magpabiling ubos sa pagbantay. Ikaw mismo nga papa, ikaw mismo nga mama, kung ang imong anak ha, imani ha, mangayo nimo og 5, unya wala kay kakahatag, o kaha, mangayo ka og kanang sipatos, ang imong anak mangayog sipatos, unya di ka kahatag, unya karon ang imong anak mangayo man sa imong silingan, makahatag man imong silingan. Example lang ba? Nya sunod, mangayo na pod ang imuhang anak og sinina, unya wa kakahatag. Mangayo na pod ang imong anak ngadto gyud sa imong kontra. Unya makahatag man ang imong kontra. Unsa imong bation? Unsa imong bation? Ikaw nga inahan, ikaw nga amahan. Malain ka no? Masina ka no? Ha? Labi na kung moingon ang imong anak, ma, pa, mangayo ko nimo di lagi kakahatag, kato laging nangaway nimo, makahatag lagi. Ikaw kuno, moingon ka nga may noon. Pero wa na galungot-lungot na ka. Mao nay usa ka pananglitan. Nangayo ka sa Dios. Pero kulang kag pagsalig niya. Nangayo na pod ka sa laing Dios. Hinumdumi ang Dios, ingon siya, I am jealous God. Siloso ko nga Dios. Di ko malipay nga mangayo ka nako at the same time muyukbo ka sa dili ako. Nasabtan? Seryoso ko ani. Kaya nga naman, malipay ko nga i-bless ka ni Lord. Malipay ko nga panalanginan ka. Ayuhon ka at imanon ka. Hinumdumi,
ang atong Dios dili sa Dios nga usaray iyang gipanag-iya. Dios siya nga tag-iya sa tanan. Walay dili ihatag sa Dios kun modangop ka niya nga magpabilin ka sa iyang pag-atiman. Unsaon man nimo pagkasiguro nga nagpabilin ka sa iyang pag-atiman kung dili nimo katunan ang balaang kasulatan. Daghang kayo mga tao nga nagtuo Ginoo pero wala magpabilin sa pag-atiman ni Jesus. Pero bless kayo ka nga sa imong pagtuo niya naningkamot kang makasabot. Ang pulong sa Dios buhi, mga kaigsunan. Gibuhi ta sa pulong sa Dios. Giunsa ta pagbuhi? Ingon dihas Juan 1:1. Sa wala pa ang kalibutan, ang pulong diha na. O ang pulong Dios. O ang pulong uban sa Dios. O dito sa 14, ang pulong na himong tao ug mipuyo uban kanato. Kinsa man na siya? Si Jesus Christ. Nabuhi ta sa pulong. Nabuhi ta ni Jesus Christ. Nabag-o ta ni Jesus Christ. Wala ta nabag-o ni bisan kinsang Dios kalibutan. Amen? Sama nitong Marvin, kamo diha. Malipay ko mga kaigsunan, imagine ang motor nga paliton og mahal, usa ka hangyo, gitugot ra, perting rato ha. Ngano man, gikana ni Lord. Tupakpakan ang Dios ni Ana. Mga kaigsunan, buot ipasabot. Dili ka lisod-lisuron sa Dios. Ayaw lang yun og pagdangop, og pagsalig, og lain pang Dios. Amen. Unsay giingon din Versikulo 2, tanawa. Makaingon sa Ginoo, tanawa, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Pero kung daghan kay kagyukbuan, daghan kay itag ampuan, maglibog ka kisay ni tubag. Tama ba? Tama? Amen. Munang nagtudlo si Jesus, kung muampo ta, amahana mo sa ngalan ni Jesus. Wala po siya magtudlo nga sa ngalan ni Gideon o inigamatan ni Gideon ha, balaan ra ba na, mabalaan halat, sampita si Gideon. Wala. Sampita ang amahan sa ngalan ni Jesus. Unsay giingon din nindot kayo ang 3:4. Tutuki ang Biblia. Ingon din gikan sa katalagman nga wala mo hisayri, ang pulong wala mo hisayri, unexpected. Amen. Ingon pag yun din gikan sa tanang katalagman. Pagkanindutan, no? Di ba, sa ato ang panarbaho, doon ay mga katalagman. Physical nato nga lawas, doon na mga katalagman. Emosyonal, naamoy katalagman. Naamang gani panahon nga, makadungog ra kagay gamay, murag bugat na kainin mo. Murag mangurong na kaskas ko. Nanaday kas katalagman. Ang imong emosyon, katalagman na di ay. Layo to, das bagyong uwan. Pero ang atong emosyon, gibagyo pang uwan. Mabitaw ng gitudloan ta sa Ginoo. Unsay giingon? Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri. Hallelujah. Thank you, Lord. Ilikay kagayod niya. Ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Cancer ang ako ang sakit sa una. Kabalo ba mo? Dili lang ako ang nagkanser. Ang akong igsuon, si Elsie. Gilaplapan nagtutoy. Unya, grabe to ka lisod kay ngano gipakitaan man kay namo, gipakita nako ninyo, pipila ka ninyo nakakita sa dughan sa akong suon. Ningon pag yun ng doktor nga ang cancer niabot na sa iyang bukog ug atay. Niabot na si ahang baga. Pero kabalo ba mo? Pastora siya nga nagwalis pulong sa Ginoo. Karon buhi gyapon siya. Amen. Atong pakpakan ang Dios. Nya kabalo ba mo? Nagtrabaho siya ro. Nagatiman og simbahan, isa kuya pastor. Isa na ako'y trabaho, niya na po ko'y trabaho sa simbahan. Salamat kay Ginoo.
Prihami na kasi natin cancer. Sakit nga ikamatay, iluwas mi ni Lord. Ngano man, para ipadayon na mo ang pagsangyaw nga dunay usa lamang ka Dios. Og usa ang tigpatiliwala kanato og sa Dios. Kinsa? Si Jesus Christ. Mudango ra gyud ta, unya pabilin ta dihas mensahe ni Jesus. Munang adlaw Domingo, ayaw gyud ninyo usiki. Ayaw ninyo kawanga. Ayaw ninyo ibaylo sa bisan unsa nga panginabuhian. Kay gihatag na sa Ginoo ang atong gikinahanglan sa tibok semana. Imagine sa 7 ka adlaw sa usa ka semana, usaray iya sa Ginoo. Unom ang atoa. Usa ang ato iya sa Ginoo, unom ang atoa. Kuhaon pag yun nato ang usa. Pero ingna imong tapad sa una rato. Amen. Ato pagpakan ng Dios sa una rato. Busa kani adto ra satang makasinatig katalagman. Karon og sa unahan di na ta makagig kalisod. Di na ka makagig kalisod. Di na ka makagig kalisod. Sa una lisod kaayo ka nga mo build og relasyon sa imuhang kaila. Murag hari kay ka. Pero karon imo nang higugma ang tanan. Amen. Sama ni day pamilya. Kanatong tanan. Daghang kay mo ingon, nausab yun si day pamilya. Karon mo kanta na. Amen. Sila Ate Elbe, Day Eden. Mga batan-o nato. Mga musician na. Ato pagpakan ang Dios. Pagkaninduta. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Gugmang maunongon. Grabe ang gugma sa Dios. Yes, makadungog kag mga bati, mga sakit nga mga tingog gikan sa mga tao. Imo na ganing entertainon, maguba gyud ang imong kalipay. Mao bitaw nang bisag unsaon natog hunahuna nganong duha ang atong dalunggan tungod kay duna nay rason. Makadungog tag mga nindot nga dalunggan, dawata ayaw ipalapos sa pikas dunggan. Pero kung makadungog tag mga pulong nga bati, ipalupos na. Bot ipasabot sa atong kinabuhi do natay kanang unsa nay tawag anang basura nga i-segregate. Do natay segregation sa atong kaugalingon. Unsa man ang segregation, pastor? Inani ni. Kung moadto mo sa syudad, makakita mo mga basura nga murag espesyal, murag pug ordinary. Ora ginana ba? Ordinary, espesyal. Ngano man? Naman koy basura dito nga dili malata. Nya napagyoy. Plastic. Na tulo ka klase. Naay basura nga malata, priya ng mga panit. Malata, unya naapoy dili malata. Naapoy mga isegregate kanang mas recycle. Okay. Inani ni siya. Sa tanang pulong sa kalibutan, dunay mga pulong makadaot nimo. Tama ba? Tuo ka na? Dunay mga pulong nga makadaot nimo og sa imong pamilya og sa imuhang panginabuhian. Madunggan nimo na, pero ayaw ra gyud entertina. Unsa man ang entertina? Ayaw tagda. Ngano man, giampingan ka sa Dios. Nag-uban ang Dios nimo, nanalipod ang Dios nimo. Dili gayud ka maunsa. Pero kung imo nang atimanon, imo nang entertainon, maluya gyud ka. Unsay giingon sa kanang mga pulong nga makaluya? Moingon dayon, ayaw mong simbaan na, wa na menteryo. Di ba? Naapagay mga pulong mingon, ayaw mong simbaan na, di na sila makasulod og langit. Yang saman ang kinabuhi, kumusta? Kinsa may naibisyo, kita o sila? Hello? Sa bisyo pa lang, giluwas na ta. Sa Dios, unsa pa kahang atong kalag nga mo'y pinaka-importante nga gigugma sa Dios. Munang ayaw ka balaka.
ilikay taniya bisan unsang klase nga mga katalagman. Katalagman mahitungod sa mga panginabuhi, katalagman mahitungod mga kaigsunan sa emosyon, espirituhanon nga bahin, panginabuhi, tanan. Pauswagon ka. Lamang duha ang imuhang ampingan. Duha, sa versikulo 1, number 1, dangop kanunay sa Dios. Ayaw po tuguti nga mo dangop ra pugag na ipanginahanglanon. Nga mo sampit ra pud ta og Ginoo wala na. Nakasud na ang problema. Sawa pa ang problema, sawa pa'y katalagman, nidangop na ta. Ug mo na'y atong gibuhat karon. Amen? Amen? Ikaduha, ipadayon ang pagpamati sa pulong sa Dios o pagbasa sa Biblia. Kay mo na'y pamaagi nga giatiman ka ni Jesus Christ. Lucas 11:28. Bulahan ang tao nga mamati. Nganong sa tanang adlaw sa bulan, ang nganong sa tanang adlaw sa simana, ang Domingo pula, para masayod og dili ka malimot nga ang adlong Domingo dunay Ginoo nga naghulat sa imong pagsimba. Nindot kayo mga kaigsunan ang ato ang pagsakaw kanina o sa tong ikaduhang kanta. Sayawan ta ang Dios. O sa to'y sinudanan? Sayawan, sayawan ta ang Dios. Nganong sayawan man nato ang Dios? Sugo na. Sugo na. Daiga ang Dios uban ang panagsayaw. Amen. Mudaig ta sa Ginoo uban ang panagsayaw. Nganong mosayaw man ta? Kay gidaog ta. Giyatagaan ta kadaugan nagpadaugon ta. Amen. Pero kon ang imong kasing-kasing wa gyapon makalingkawas sa kalihukas kalibutan, ang imong kasing-kasing wala gyapon makalingkawas sa mensahe sa kalibutan, murag mosayaw kang murag alang-alang, murag pinakibot-kimbot lang ba? Iniktan. Gawas ton tagani mga kaigsunan, sayaw gyud. Ya, salamat ko sa Ginoo sa ato mga musician, ato pagpakan ng Ginoo. Ni Dong Juan, Benji, Daitsari, tanan. O kana kininyong mga batanon, palihog. Ayaw mo kaluya. Akong dasig ninyo, ayaw mo kaluya. Mangutana ko ninyo. Kabalo na gyud kong mutanaw mo ani. Kabalo ko nga na mo'y hunahuna eh. Di ko mutuo nga ako rin na hunahuna. Kabalo ko nga naa po mo'y hunahuna. Labi na sa mga ginikanan nga dunay mga kabatanunan, mga babae, mga lalaki, mga kabataan. Ang akong nauna mo ni, gusto sa Ginoo nga makita ninyo ni. Kung magpabilin mong inana nga wala mo'y panahon sa Dios, tanawa ug asa mo padulong. Kaysa magpadayon mo sa pagkat-on sa mga music dire para sa Ginoo. Kabalo ba mo? Daghan kong mga kailang mga batanon kaniadto, samtang batanon pa ko. Ang pastor namo sigig dasig ipagamit ang inyong talento. Ipagamit ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kami pong mga batanon yango rasad mi. Nya ini ka wali na, ini ka humagwali, mga ligo na mi sa pa. Muundag ra gumi, magblo na among linantawan. Pero kay nindot kayo ang among kinabuhi kay nganuman. Sa dihang nabatanon ako, idala na ko sa Ginoo simbahan og nagsugod na ko practice og gitara. Pero ang ubang mga batanon sige ra gyud. Wa gyud sila mohatag sa ilahang kusog, sa ilang mga talento hiyas. Manimba tuod. Pero moingon gyud ko mga kaigsunan, dako kay kalahian ang padulngan sa mga batanon nga ang ilang kinabuhi gihalad ngadto sa amahan. Ngano man? Ang ako mga kaila ni simba na pero wala gani mo pagamit sa ilang kusog, sa ilang talento hiyas. Kabalo ba mo? Unsa ilang sitwasyon, perting lisura. Sige rag-away. Nakapangasawa og kinaiya perting batia. Nakapamananga perting bisyosoha. Nabay pamilya anang malinaon? Nya moingon dayon, love is blind man pastor. Kabuyod? Ingat saon taman pastor, love is blind.
Hala, blind na lang yun. Kapila dasiga, ipagamit ang inyong kinabuhi. Ngatos Ginoo, kay nataho ka nga dunay plano ang Dios. Responsibilidad na itong mga ginikanan ang pagdasig sa atong mga kabatanunan. Amen ba? Amen? Unya, bless biya kayo ta. Kay gipadadaan ta sa Ginoo kana bitang gipadalami sa Ginoo diri nga kabalo ba mo ubang mga simbahan? Grabe ka istrikto. Grabe istrikto ha oy. Di ka kahikap og instrumento. Never kang kahikap. Pero diri naning kamot ko abli ang akong kasing-kasing sa pagtabang sa tanang mga batanon. Mga bata. Kagahapon dunay mga bata nga nakakatuon na pud og bersikulo atong pagpakan ng Ginoo. No? Na napud sila'y nakatunan. Mga batanon, ipadayon ang inyong pag-practice dire. Kani atong keyboard. Grabe biya kay eyon ko ba nga, grabe ang pagatiman sa Dios sa tuwa. Kabalo ba mo kanang keyboard ni nana? Dili na siya papraktisan sa uban. Ngano man, ang uban ilang praktisanan katurag yung keyboard nga dili kuan kanang touch response. Unsa man ang touch response? Inigtuslok tingog na. Kana mahal kay ng keyboard ah. Pero abli ta diri. Ihatag ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Practice mo keyboard, practice mo gitara, practice mo drums. Karong tuiga makapalit ta tag drums atong pagpakan ang Ginoo. No? Unya sa ako nang gikaingon kani nga kuana akong makita nga kaya mo ang kwenta-kwenta ni Russell, ihatag ra gyud sa Ginoo. Amen? Wow. Ayaw ninyo kalimti ha? Dangop ta sa Ginoo sa tanang panahon. Unya, pabilin ta sa pag-atiman ni Jesus Christ. Ang pag-atiman ni Jesus Christ, kanang walihan ka. Amen? Kanang mubasa kag Biblia. Tama ni Sister Prima. Sige siya, no, atong pakpakan ang atong buhi nga Dios. Daghan kayong nasabdal Sister Prima. Aw abat sa atong mga kaigsunan, Sister Jinky, wala pa mo simba. Wala pa. Murag na busy siguro. Alaig lawas. Atong pakpakan ang Dios sa kinabuhi ni Sister Prima. Atong mga kaigsunan. Ako atong giingnan si Brad Sirapin. Ay, kaluya. Sa busy lagi sa trabaho. Namo gyud mga panahon nga maluyag gyud pud ang tao tungod sa pamilya. Kay bisan saon o pangalagad ang pamilya maglisod og dala. Pero ako sang ingnan, padayon lang. Amen. Magdinasagay ra gyud ta. Amen. Dalaygon ang Dios atong mga igsunan dai madili ni mga igsuon. Dong Aldrich, kamo tanan, Brother Jewel, ako si Tia Rita, akong ingnan. Padayon ra gyud. No, kitang tanan, ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Dalaygon ang Dios ug ayaw kalimti ang duha ka mensahe nga ato ang nakatunan karon. Aron walay kadautan nga mo abot sa atong kinabuhi, walay mahimo si Satanas. Dangop ta kanunay sa Dios. Amen. Onya magpaatiman ta ni Jesus Christ. Di ta magpaatiman ni bisan kinsa. Wala na ilaing gipadala sa kalibutan si Jesus ra. Hindi mong tapad, ayaw naghatag ani ang Dios ra. Mutuo mo ana dili. Walay laing naghatag namo og pagkaon. Walay laing naghatag namo sa tanan. Walay laing naghatag nato ang Dios ra. Pangutana. Kung ang Dios naghatag nato, unya ato pong gihalad ngadto sa dili niya. Muna nga, lisod kayo ang panalangin. Pero kung ang naa nato atong ihalad nga tos Ginoo, muna nga kahapon pa lang mga kaigsunan, namalit nagbaktin ta, no? Nanatay baktin, nanatay gibuhi diha para sa Marso atong pakpakan ng Ginoo. Walay ni hong-hong ninyo nga kamo pod nagbuhi pod mo. Nindot ba kayo kung magbuhi sad mo ngano man ingon ang Biblia? Bulahan kay ang tao nga dunay gihalad sa Ginoo.
Tinuod na oy. Tinuod na. Ako ug akong asawa kami mo halad gyud mi ngano man diha mi gibuhi. Diha mi gi-bless pag-ayo the more mi mihalad sa Ginoo. The more ming mihalad sa Ginoo, the more ming mihalad sa Ginoo, the more ming mihalad sa Ginoo. Mo bitaw ng kabantay mo, wala gyud pasagdi ang simbahan. Pagkaninduta. Ang pintal, wa man tuod mapintali pero gamay na lang kulang. Unya na natay sabot nga atong tagbuan ni sa pizza. 22, no? Ya, gamay na lang kulang. Ini ka Disyembre ani. Kumusta naman ta Disyembre? Enjoy na kaayo ta. Labi na ini ka Marso, makahimamat na putag mga kaigsunan gikan sa kalay mga lugar. Dalaygon kay ang Dios, no? So salamat sa Ginoo. Ya, ayaw ninyo kalimti ang last panultihon kapitulo 3 basaha. 9 og 10. Maog yun ay akong gigunitan. Kay sukad nga ako amo nang gibuhat mga kaigsunan. Wa gyud mi makabantay nga ngamong bugas. Way unod. Amo ang bugasanan. Wa mi kabantay nga sukad ana nga nagbuhat ni ana. Sultihan ta mo, wa mi kabantay nga nangutang mi. Para among ipalit og bugas. Tinuod na. Panultihon kapitulo 3, 9 og 10. Sukad nga amo nang giampingan, wa na mi kabantay nga nangutang mi para magpalit ni bugas. Oh, nya kabalo ba mo unsa? Sukad nga amo nang gibuhat? Basahan ninyo. Palihog basaha di ay microphone. Hey. Basaha. Basahan day pamila. Sige. Basaha. Panultihon 3, 9, 10. Sige, basaha. 9. Panultihon 9 og 10. Pasidunggi ang Ginoo ang imong mga kamalig og manobra ang imong bino. Tanawa? Pasidunggi ang Dios sa labing maayong abot sa imong yuta. Onya, kung buhaton mo kini, mapuno ang imong kamalig, imong panudlanan, ang imong tabunos, aming taguanan og bugas, imong taguanan og kwarta, puno na sa Ginoo to pagpakan ang Ginoo. Muna kung naay baligya, makapalit dayon ka. Ano? Hallelujah. Unya manobra ang imong buino, buti pasabot, dili gayud ka maluya, bisag luyahon ka. Never kang maluya. Munang sukad nga among gibuhat, matingala ra gyud ang uban. Nganong ginana may pagatiman sa Dios? Kay nakita sa Dios kung unsa ang among gihalad niya. Inuura na oy. Imagine na, kinsa man ko nga pastor at imanon ko sa Bohol. Na ang Bohol dito pa mi sa Opra, kalayo ana. Dunay bugas nga moabot, dunay mga lambay, dunay mga nukos moabot pa ganito sa diri. Ato pakpakan ng Ginoo ana. Hallelujah. Si Dong Marvin, kuyog-kuyog mi. Lisod ba kayo? Sa unang panahon, kuyog-kuyog mi. Sukat nga nagkuyog-kuyog. Ming duha ato mga kaigsunan. Ako nakita siya mismo. Isa, grabe, pastor, iblis, miss Ginoo. Ato pakpakan ng Ginoo. Tinuura na oy. Ya, dili lang sila, dili lang kami. Kitang tanan. Buti pasabot, buhata ang iminsay sa Dios. Number 1, dangop kanunay sa Dios. Ayaw mo dangop og laing Dios? Inay mong tapad, igo na. Katong sa una. Human na. Kamo kuno diha. Ing na kuno ang imong nauna. Bitaw, no? Sige, tagdangop sa una. Bisyoso ra. Hello, napa ba ta? Sige, dangop. Magsinumbagay, mga bukol pa. Magpabuta-bungol pa ta, ana.
dunay tinuod nga Dios nga tong sapiton, wa nay lain. Nga mo'y nagpalangsang dito sa cross, mo nang natay cross. Naghisgot na sa kaluwasan. Naghisgot na mga kaigsunan. Nga nung wala mo po'y nagbitay. Napaday magbitay nga nabanhaw naman, gibayaw naman si Jesus Christ. Ang cross na may nagpabilin. Nagpakita na nga giluwas ka. Wala na ilaing Dios. Munang buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Kay dinhi sa kalibutan wala na ilaing ngalan nga gipadala sa Dios nga mao imuluwas sa tao si Jesus Christ ra. Inay mo tapad Jesus Christ ra. Inay mong tapad ang Dios ray atong ampuan. Wala na tay laing Dios nga yukbuan. Ang amahan pinaagi ni Jesus Christ. Amen. Amen. Patubuon o paswagon ta. Atong iisa to mga kamot manindog ta. Ato ang pasalamatan ng Dios sa iyang mga mensahe. O niya ato ang dados sa mga pag-ampo, ang ato ang mga kigsunan sa Luzon nga wala sila ilaing dangpan. Kay kung mudangop sila laing Dios, mas musapo ang Dios. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imuhang mga mensahe. Nga imong gipadayag kanamo, nga diin doon na kay mga gipanagna nga dili gayod mapakyas. Imo gayud ming atimanon og imo ming pauswagon og imo ming panalanginan. Tungod kay imo kaming gitudloan nga sa angay namong buhaton mo dangop ra gyud minimo sa tanang panahon ug magpabilin sa pag-atiman diha sa imong mga pulong. Pinaagi ni Jesus Christ amahan among klimon nga kami magmauswagon ug mauswagon ug naami kanunay sa imong pag-atiman. Bisan pa ang bagyo nga uwan, Lord, salamat nga ikaw ang Dios maga-atiman sa imong mga katawhan, magpadala ka sa imong gamahan ng mga anghel. Walay mga katawhan nimo o Dios nga mga matay. Kanunay sila nga naa sa imong pag-atiman ug panalipod. Mga luwas silang tanan sumala sa imong mga pulong. Amo kining gihangyo kanimo. We declare salvation, amahan. Salamat, Lord. We declare blessing upon blessing. Ini kind of blessing, Lord, amo gayong masinatian ug masinatian sa tanan. Bisan pa sa mga kaigsuonan nga nakigduyog sa mong pagsimba kanimo sa ilang Pinoyanan, bisan pa sa nagkalaing mga nasod. Salamat, Lord, nga imo silang ampingan, tipigan, sa ilang pagpanarbaho, sa ilang pagnegosyo, imo silang paulambuon, kay imo silang gitudluan kung unsay angay buhaton. Salamat, O Dios, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, sa pulong nga among nadunggan, mga mensahe nga amo ang nabati na katunan. We declare nga imo kining siliuhan sa gahom sa balang espiritu nga walay makakuha at makakawat niini. Ug mao kini manalipod sa mga kasing-kasing unahuna sa pangalan ni Ginoong Hesus. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Inay mong tapat, wala tay laing simbahon. Gawas lamang sa Dios. Ato pakpakan ang Dios, mga kaigsuonan. Amen. Salamat kay sa ato ang buhay nga Dios. O katong mga pulong nga gihatag ni Pastor Gideon ato tong isod sa atong hunahuna og kasing-kasing na dili gito nato mahakalimtan. Amen. Karon ato isunod ang time story sa music. Sa music. Sa
atong iisa ang atong tuong kamot sa alang sa atong mahigugmaong halad. Labing gamhana na mo nga Dios na ining sayo sa kauntuhon. Sa makausa o Dios, amo ka ipasalamatan, Amahan, sa imong mga mensahe nga imong gipaabot ug among nadungog, Lord Jesus, ang imong mga mensahe karon, Amahan. Salamat, Amahan, sa imong mga pulong, Lord Jesus, nga imong gipadayag ngadto sa imong alagad, Amahan. Lord, kato nga pulong, Lord Jesus, kanunay ito namong itisok sa among kasing-kasing huna-huna, Lord Jesus. Ug dili kato namo malimtan, Amahan. Ug amo katong mai-apply kanunay sa among tagsa-tagsa kag kinabuhi, Lord God. Mao katoy mo giya kanamo, Lord Jesus. Samtang ni abami ni ini, Lord Jesus, ninawong sa kalibutan, Amahan. Lord, padayon ka mag-bless sa imong alagad, sa akong bana, uban sa among kinabuhi, ug sa among duha ka anak, Amahan. Ug kanamong tanan, Lord, ang mga congregation, Ginoo. Salamat, Lord, nga imo kanunay i-bless sa bisan unsa nga mga paagi, nga mga panalangin, Lord Jesus, nga mga pabor, Ginoo, kanunay nila, Lord Jesus, ang masinati, Amahan. Bisan pa sa mga salapianong bahin, Amahan, nga ilang gituno, Lord Jesus. Ingon man ka, Lord Jesus, nga nitikang ka diya sa langit, Amahan, o gibungaw ka kung kinsay tinud-anay nga naghalad. Ingon ka, Lord, nga malipayon nga naghatag para sa imuha, Lord. Panalanginan gyud kanimo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong mga katawhan, Lord God. Ni walay tihik-tihik, Lord Jesus, sa paghatag para sa imuha, Amahan. O kini, Amahan, magamit, Lord Jesus, sa mga buluhaton nga imong gipiyal kanamo, Amahan, sa pagpalapad, pagpadako sa ministry, Ginoo, nga imong gipiyal kanamo, Lord Jesus. Usaman kani kabahin, Amahan, sa pagpalambo, Ginoo, sa mga buluhaton, Lord Jesus. Nining lugara, Amahan, nga imong gipiyal sa matag usa kanamo, Lord Jesus. Mulambo kini, Lord, nga kaming tanan nagkahiusa diha sa pag-alagad, pagsimba nga na kanimo, Amahan, nga wala kami laing tumong, Lord Jesus, kundili ikaw ang Dios mailhan sa tibuok kalibutan, Amahan. Kay usa na nga sugo kanimo, Lord God, nga isugilon, isangyaw ang imong mga mensahe, Lord God, niining naong sa kalibutan, Amahan. Ug dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, kini among gipasalamatan diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. So ato tas mga pagpahibalo, mga igsoon ko sa Ginoo. Ang schedule karong umaabot Domingo kay ang presider kay si Ate Ilbe. Unya ang scripture reading kay si Ate Cora. Unya ang testimony kay si Dayiden kay dako kay ni kadaugan. Amen. Iyaha ang testimony karong Domingo. Unya ang muhalad awit kay tanang mga kabatanunan. Ya magsabot ra mo kung unsay inyong kantahon, high-tech naman kay ta karon kay na naman tayo si Messenger, chat naman, di ba? Bisag na atas kinatumyang bukid, high-tech na kaayo kay maghigda ra ka, unsay imong porma, mapaabot dayon nato ang atong mensahe sa atong mga kaigsuonan diya sa Ginoo. Amen. Kay sa una, panahon pa namo, high school pa ko, mupatong pagkagbangko, patong pagkakbuntod, makasigdal. Karon, high-tech na kayo, nagtatan-aw rag salida, nagtatan-aw rag unsay gipang tan-aw, pwede rag unsay porma ang liningkuran, higda ba ka, mapaabot ra gyud nato dayon ang atong mga mensahe. So inana naka-high-tech ang atong panahon karon. So sa gihapon ang mga bata nagkuan me pagkahapon, dire ang mga bata tanan. Gahapon, salamat sa inyong suporta, sa inyong mga anak.
Aw ang uban nga wala, warag na ay mga kakulian, dunay lakaw, pero salamat sa mga ginikanan nga kanang guroy gyud silang mga anak nga matudluan sa story mahitungod sa naa sa Biblia. Nya sa gihapon maora masabado kung wala lang gyud bagyo ulan padayon ra gyud mi. Unya ang dugang mga pagpahibalo akong gihatag ni pastor. Salamat kay sa pahibalo. Ang pito, puro na daot, puro na baho. Kaya agian naman to og tubig. Pero napay nabilin, motoy among giputuhan. Nindot man ng puto kay naay kusog kay muligid. Basi og naapoy karong nga sunod pag yung semana, ika 22 or 21, makaputo ta unya. Dagyaw ta dire karong 22 say magkalot. Sa pagkakaron ning kuan sa mi kanang wala sad ko mo finishing kay wala pa ta mo palit og skin coat kay kulangan pa man skin coat. Atong gipreparahan kaning unsay gikinahanglan sa sahog. Unya nagplano sad ko nga mopalit ko og kuan kanang dugang diri sa among instrument labi na sa gitara kay ang electric guitar kuan gyud siya kanang dili siya kaayo kabuylo kay dili siya high end. Naguba naman gud siya. Kuan siya bisag saon na kog ayo nagi say grounded. So muna among gitigom-tiguman nga ihatag ra po na sa Ginoo. So muna akong pahibalo unya paday na tong iampo ang Luzon ninintak na padayon pa ang bagyo. Ato ang ihangad sa Ginoo ang mga kahimtang sa mga tao dito nga naa kanunay sa kaluwasan. O ayaw mo kalimot ini katapusang Domingo sa matag bulan katong mga nag-birthday ato tong ampuan. Amen ba? Amen. Ya katong mga nabautismuhan karon siguro nga bulana or next month makahatag na ko ninyo og certificate of baptism kay gi-process pa nako sa bais ang mga certificate kay diha manggod murag mahalan ko diha munang dito ko ni process og certificate gani sa pagkakaron wala ko alang-alangan kung mulukat og krasam kay lisod ibiyahe syudad sa pagkakaron kay karon man ta akong renewal sa krasam sa marriage license para makakasal ko. Pero kung dili ko ka-renew sa krasam, daghang kay kung mga kailang pastor nga naa sila license. Willing kay sila mo kasal. Maghulat na sila tawagan, kaya daghanan na sila. Daghang kay kong amigo, daghang kay tag mga amigong pastor. So salamat sa Ginoo ato ta sa mga pagtindog ug atong ibaya atong mga kamot. Pasalamatan nato ang Dios. Nya dili nato kalimtan, ayaw gyud ninyo kalimti ang mensahe sa Dios. Bulahan kayo ang tawo nga modangop sa labing halangdong gamhan ng halangdong Dios ug magpabilin sa pag-atiman ni Jesus Christ. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa kadaugang kalampusan, mga mensahe nga nagpanalangin kanamo, nga nagsaad nga walay bisan unsang kadaot nga moabot sa mong kinabuhi tungod kay naa ka nagproteksyon kanamo. Salamat Amahan sa imong pag-amping kanamo tanan og pag-atiman ug salamat Lord sa imong gugma ug sa pag-amuman nimo sa tanan nga gikinahanglan kanamo ug sa tanan namong mga kaigsonan nga nakaron sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod. Padayon mo usab silang iblas. Layo man silang pamilya apan salamat Ginoo nga kaming tanan naghiusa nagduol diha kanimo. Duol ka sa among kasing-kasing, duol mi diha kanimo Amahan. We declare blessing sa matag usa sa tanang mga kabataan nga manungha, mag-eskwela karon simnahona. Salamat Lord nga imong proteksyonan og tanang mga pananom, tanang mga negosyo, pagpanarbaho, tanang source of income imong iblas ang among mga kaigsonan imong mga katawhan. Og sa tanan Ginoo, himua nga kaming tanan mudangop kanimo og magpaatiman kanunay sa imong mga mensahe. Kay diha namo makit-an, masinatian ang kasiguruhan sa imong proteksyon ug pagpanalangin. Salamat Lord sa mga pabor, mga panalangin nga imong ipasinati sa imong mga katawhan nga akong mga kaigsonan. Salamat Lord sa imong pagtagbo sa tanang mga panginahanglanon ni imong simbahan. Amo kang bayawon, pasidunggan, alagaran og karon amo na usab nga isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi gikan sa mga kabataan, kabatan-onan nga tunas mga hamtong. Ikaw Dios magauban kanamo. Pinagi sa grasya sa among Ginoos ug gugma sa Dios Amahan sa pakikiusa sa palang espiritu. Gikan karon Amahan, salamat sa imong pagatiman. Kami usab nagpasalamat Ginoo nimong pan. Salamat Amahan sa pan nga amo karong saluhan. We declare blessing sa tanan